Department of Information and Communications Technology kun DICT mipahigayon og imbistigasyon sa natribokar nga scam hub dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, nakiglambigit karon ang DICT ngadto kapulisan ilabi na sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa gipahigan ng imbestigasyon. Kalabot nining nahitabong pagpangilad gamit ang online sa nagpakarong inong BPO o Business Process Outsourced diri sa dakbayan sa Sugbo. Giklaro ni Frederick Amores, ang Regional Director sa Department of Information and Communications Technology, Region 7, nga nagpasiug daw og imbestigasyon ang ilahang uluhang buhatan sa gayong scam hub sa dakbayan Sugbo. Hinuon nakigalayon ang DICT sa ilang counterpart sa Regional Anti-Cybercrime Unit kon RACU may tungod sa proseso nga pagkahimon ilabi na kung unsaon sa pagkuha sa data sulod sa mga computers ug mga gadgets nga nabayaan sulod sa scam hub nga pinasubay sa balaod. Una nang giproseso sa RACU ang pagkuha og cyber warrant sa korte aron maukay nila ang ana sa sulod sa mga ebidensya nga ilang makuha. Mayo 20, nagpahigayon og site inspection ang PRO7 ug ang CCPO uban ang BPLO ug ang CIDG sa establishmento nga gigamit sa gayong scam hub. Giisyuhan sila sa BPLO og show cause order ug dayon gipasirad-an ang dapit sa dili pa maproseso. We encourage citizens to actually provide information if they have that tip or whatever information, because we're lucky CICC is here ready, so we can easily coordinate whatever it is. Basically task for coordinating efforts in this kind of investigation. Rest assured, we are doing our best to coordinate with our law enforcement agencies to address this particular matter. Samtang iklaro sa DICT Director nga investment scheme ang nahitabo sa hub nga nagpakarong ingnon nga usa ka business process outsource kon BPO. Base sa ilang assessment sa video nga nag-viral sa social media, giinganyo sa mga kawani ang ilang mga biktima nga mosalig sa ilahang investment alang sa mas dako nga balik ni ining ganansya. Ang central office man gyud ang actually nag-create sila task force pa, no? So para mo further investigate sa kaning style sa scamming, no? Mitambag usab ang DICT sa BPO community nga mohimo og mga lakang sa paghatag og proteksyon sa ilang industriya nga nagamit ang ngalan sa pagpangilad bisan og dili miyembro sa community ang nalambigit nga establishmento. Sa dugang awhag sa DICT sa mga tao nga dili magpataka og pislit sa mga link sa social media kay prone kana sa hacking, di lang sa mga langyang biktima kundi kita mismo diri local tungod kay daghan mga modus online nga sama nini busa think before we click. Dagang salamat, Alan Domingo.